Oh, kami na mag-aama. Grabe na yun. Ito rin na to ang destination, no? Sa The View. Hi guys, so naday tayo ride karon. Gi-invite ta nila Sir JC Timoto o Mojo. Mapagasa tanaan para at least dili ta mabitin sa to ang gas pa biyahe na to. Ug among call time kay alas 6 dito sa Mintal. V-Power gas full tank. Uy, nagluya na to ang signal light. Patay ta. Kay niton sa nato to ang ligid. Wow, kagwapo sa gwapo kaya ang background, no? Hapit na dito o Bamboo Estate. Murag kita pa dyan ang una, eh. Sir, morning! So, hi guys, nabot na din sila Sir JCT mo ni MT-09 kay Mojo mo ni MT-03. Yan, nag-connect may karon og intercom. Hugi kay ang no, MT-03. Karon nagkalisod mi sa intercom na mo karon, hindi mo connect. One eternity later. Okay, so larga na mi. Intro. Intro na po dosog, sir. Okay, video sa tani kay nag-intro pa si Sir JC Timoto para montage o patik-atik para montage. Sheesh. Grabe po, okay siya kayong tingog sa MT-09, no? Okay. Sunod ra ko kay Sir JCT. Tinuod yun dito yung ginaingon sa vlog na makabungol yung motor. Dili lang ko sa likod nila kay mga fast boys ni sila. Makagimis sa Mintal bypass karon. Muragangaton dyan akong motor ni karon ba. Oh, lumias tingong sa quick shift, oy. Ako dyan ang tripan sa mga iro-iro pa. Okay na si Mojo. Oh, kagwapo sa view. Naday fogs karon, no? Oy! Ako nagtanaw sa dalan, overshoot. Oy! Sakita to. Sir JCT Moto. Ako ba dapat mo shoutout o ikaw? Murag gamay pa man ako subscribers. So naana dito sa Marilog. O gamang lakaw karon kay paadumi sa The View. Murag na Sea of Clouds karon ba? Nagdaga na sa Mojo. So kanina yung Sea of Clouds kay dili ni siya permi. Katong last vlog ko na ako, wala may Sea of Clouds ato na time. So dili kayo na ko ma-appreciate ang scenery niya. Mas nice ko rin na Sea of Clouds. Kuratahan na ako. Flying by sa ikon ba? So GCT ba? Mabantay naman sa iba. Nga na ko din ma-feel sa mga vertical na kusog, no? Paspasan na to, isang inboard siya man dahil. Ato pa may overview dati kay para makakita lang ko kuan. The Sea of Clouds, naaraman dahil. Sunod ito kay Sir JC Timoto. Power kay motor, MT-09. Ang tingog sa yung motor kay dili common, banayos kayo. Para sa uban para makabungol naman ang inline 4. Thank you. Para dili na to ang destination, no? Sa The View. So nanami diri sa The View. Sayang no, nawala na ang Sea of Clouds niya or basig na to sa Pikas. So dira day tagikan ganiya ko.
Okay. So, pauli na may guys. Dili ang banking oy. Hapit na sa gabi mo boss ba? Ay, balas. So, gipagbigyan jud ta ni Sir JC Timoto no sa iyang motor. Ma-testingan na to ang iyang MT-09. Grabe ka po staying okay. Woo! So, akong height kay 5'5". Tapos kung duha ka tiil siya tipto jud ko sa duha ka tiil, pero pag kanang medyo dugay na ka naga ride o siguro maski 300cc pwede na sa mo. So pag isa ra ka tiil kaya siya ma flat footed, pero andam-andam na jud ka kay bugat jud ni motora ni. Grabe mabira jud ko ba. Grabe lamig kaya ang downshift niya oh. Third gear. Lights kayo. First time pa din ako nagamit o MT-09 guys no. Grabe lamig sa quick shift eh. Grabe. Grabe mukhang mati ang katubangan. Maski 4th gear oh, biragyapan siya. Yeah, makatanaw dyan mga tao kasi ano. Tanaw siya. Mura na po pag na public reaction na nino. Murag naanad na kasi ang bira. Downshift. Grabe naman yan. Solid master. Grabe kalamig. Grabe 4th gear mo, biragyapan mo. Nakakasabot sa mga bate guys. Naglibog ko na kulbaan ako, na-happy also. Murag gamay ra kaya ang motor na ako para kay sir. Gaan siya no? Nice kaya suspension. Sa probada kaya gaan na siya. Dili siya kan para sa ako yung MT-03 kaya medyo ma-feel siya na kaya hit sa bike niya. Grabe oh, 5th gear pero nagapay torque ko. Normal naman kaya ang 150. Oh, grabe kalamig dalon sa MT-09. Wala ko'y maingon. Nice siya. Tapos naka mode 1 man siguro kani. Relax ra kayo. Marag pandaga na to 60 lang. Maski mga 150 na pandaga kung di kanina. Dahil ng mga tao no, kay makatanaw dyan sila ni. Public reaction na karon guys. Dagan kay tao. Nani? Oh. Kami na kong dama. Grabe, di basta-basta. Grabe, 160.
mode ni siya, sir? Unsang mode ani? Pinakasagad? Grabe. Fourth gear mo, mag first gear sa MT-03. Grabe. Wala ko maingon guys, gwapo dyan kayo yung MT-09. Halos tanan mga tao mananaw dyan ba? Bakong na to, MT-03. Balik na po dato pagkaumana ni kay sir bukod Diyos ata. Okay, so grabe akong experience aning motora ni guys. Pasalamat ko kay Sir JC Timoto. So mula to guys, salamat sa pagtanaw sa tong vlog. Tire na ako i-end.